Ma. Kung sa kada tamoy. Sama na. Punita. Takingkinga na oh. Na. Isa. Punita nang good dali araman ang punit. Ang batang Cub Scout. Iduot. Ano na? Nagugat yun siya. Time to get shot. Time to get stop. Oh. Dito baba. Yes, tanay mo pa balik. Oo na ba? Ha? Oo na. Ano kay butang? Dito rin tapan sa ubok. Ano? Kulit. Papa diri. Kad ako niti sa syad. Sit. Sige. Hoda. Uy! Init pa ang bingka. No. Tara. Bilat. Init. Amen. Di pa. Hi, baby. Malahaga. Nanay, iring. Bakit ka?
Pila na lang haon pa? Ha? As mama. Turay.